an independent, ang among gi-participate dito, nag-pledge lang mi kung unsay among madala. So sama aning ako, my personal, nag-provide lang ko og barbers para sa atong mga kaigsuonan, ilaban na mga kabataan na libreng alot. And then sa uban akong mga kauban, napod sila gi-pledge. Aksyon! Balita! Sige ko, no? Ang ka PSP member sa Lusus Pamplona. Sir, sa nakalabay Domingo, wala mo'y medical issue. Kung saan isa, sir, kinipunto sa inyong kagalingon sa definite, kanina yung cases ko. Kisa may mga iba't pang mga kalyado ninyo na may ato o pinay kayo na medical issue, bilang po sa barangay ang nakapamit sa mga institution. Yes sir, kaning gitawag ato na medical mission, kani siya pinamuluan ni siya sa atong malabot na Congressman 2nd District si Mayor Epi Remolyo, ug uban ang pud siya ni malabot na Governor Fred Henry Teves. So kami as an independent, ang among gi-participate dito, nag-pledge lang mi kung unsay among madala. So sama aning ako, my personal, nag-provide lang ko og barbers para sa atong mga kaigsuonan, ilaban na mga kabataan na libreng alot. And then sa uban akong mga kauban, napod sila gi-pledge. So usa may mga serbisyo na nakuha na kasama sa nakita na mo dito sir, naado na tay free check-up, free medicines, free alot, o sa mga legal advice. Kaya naman po yung mga lawyers dito. Ang mga serbisyo sa bata, kapito niyo na po. Sa nakita na ko sir, ado na po sir. Ilang ka barangay sir ang naka-beneficio ni pinawasan nga dito? Yun sir, nag-start sa barangay Kalikanan, Fatima, San Isidro, I think, o ganing Balayong. Pero sa nakita na mo sir, dili enough ang katawhan. It's because short of time sa information dissemination. So sir, kining usa may reaction sa mga tao nga gibalikan og medical mission sa iyo ta nga free gini. Angay gini nga sa inyo gining kawaling bulsa ang uban ani sir. Usa may ilahang pili ani sir nga kani mo yung tinuod ni serbisyo dili na kay sa gobyerno pohon ba. Abi ang gobyerno pero karon inyong buot sa ni sir. Yes sir, masulti gud nako sir na kaugalingong ko sa tanang lihok namo sir, ilabi na ni atong mga lihok karon, personal na kwarta gud ning paggamit namo. Ang grupo sa EDSAGO, kumpleto ba nga dito? Yes sir, kompleto ang atong EDSAGO, grupo sa EDSAGO. Usa lang EDSAGO? Kanang the EDSAGO sir, the D is Duran as a Vice Mayor, EDSA as Eco, karing Edgar Iba, D. Duran Gugong, S. Sidigo Saturnino, A. Absent Jimbo, and Go. Mr. Gonzales. So, napapay na uman ng mga inaning serbisyo nga maong katawan si ang taga Pamplona? Yes sir, adun na patay kami sir, nag-agad lang pod mi kung unsay isulti ni Mayor Epi kung adun na pa bay pagabuhaton pa, pero I'm sure sir na pabujoy pagabuhaton pa kay nakita man gud ato na kinahanglanon gud sa atong mga kaigsuonan, ilabi na diya sa kalayuan or sa kabukiran na maupaw na ilang gastuhan para moadto sa Dumaguete or sa lungsod para mangayo og legal na advice or sa medical in terms sa panglawas. Aksyon! Balita! Walay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan.